Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Kitaa kami sa imong naong, o Ginoo, ug mga luwas kami. Tinuod ba nga kung makakita tas naong sa Ginoo, maluwas ta? Tinuod, dili? Sige, lingya imong tupad, nakita na kas naong sa Ginoo. So kanang wa kakita sa naong sa Ginoo, di gina maluwas. Kay ang makakita ra mas naong sa Ginoo ang maluwas. Apan, mga igsuon, sa dihang nagpakatao si Hesus ug nagsige na siyag luwas og mga masakiton, nagsige na siyag luwas sa mga giyawaan, hasta pang mga patay iyang gibuhi. Unsa may gitawag sa mga tao niya? Nabuang siya. Ang naong sa Ginoo, kung anhi nato tan-awon sa kalibutan, kasagaran gid nato makaingon gid ta, "Buang ning tawhana." Oh. Hindi tinuod. Ah, tanawa ha. Si David, ang mga tao sa iyang panahon nakakita Ginoo pinaagi ni Hari David. Gikas pagpatay niyang Goliath, nakaingon yung mga tao, "Gauban gyud ang Ginoo ani ni Hari David." Pero tanawa sa iyang gibuhat. Sa dihang gigukod siyag maayo ni Saul, katong hari sa Israel nga iyang gialagaran, niya gusto siyang patyon. Siya gasigig tahod sa taong gustong mopatay niya. Bisag niabot na yung higayon nga nisod sa langob, unya angaya na gid tang iyang patyon kay siya goy tuyo ato. Siya goy gipangita ato aron patyon. Wa gyapon niya patya. Na karon dinhi sa atong unang pagbasa, namatay na gyud si Saul ug ang iyang anak nga si Jonathan tungod sa gubat. Nihilak pa gyud maayo si David, nagpuasa pa gyud. Kamo, muhilak mo kung mamatay ang inyong kaaway? Kana bang kaaway nimo nga gusto gyud mo patay nimo ba? Nya mamatay, muhilak ka o malipay? Buang ra ang magbuhat anang muhilak kung mamatay ang iyang kaaway. Ug mamatay si simbako lang, no, si President Putin. Muhilak ha si Zelensky sa Ukraine? Atakihon ba si kuan, atakihon siyang high blood niya mamatay. Muhilak ha si Zelensky? Ah, inyo na. Di, oy. Kung ang mga Hamas maigo sa kilat, mahurot og kamatay, muhilak ka ang mga Israelita? Karon panahon na, mamakpak tingali ay. Kamo, naay tao nga nikiha nimo tungod sa imong utang wa nimo mabayri, nya mokalit lag atake, nya mamatay, malipay mo o maguol? Oh, malipay ta oy, kanang taong nakahatag nato kabugat. Malipay kita, normal gina nato, pero di na gani ka malipay, maguol gani ka, magsikag hilak, magminatay, magpuasa, gision pa gyud ang imong sinina tungod sa imong kasubo. Ang tao motan-aw nimo moingon, "Nabuang na tingin ni siya." Kamong mga asawa, ang inyong bana gapaantos niyo tungod sa pagpangabit. Nya kalit lang nga nabangga ang kabit sa iyang sakyanan niya namatay. Malipay mo, maguol? Ang imong bana guol gitingali na. Siguro jud na maghilak gyud na imong bana, pero ikaw ang asawa, maguol ka o muingon kang mirisi? Muingon normal gyud na, muingon jud ka mirisi. Nakapahuway na gyud ko aning kabuang sa akong bana, hilak-hilak sang buang diha eh. Ana. Mga igsoon, basta magtuma na kita sa atong gusto, nganlan gitag buang sa kalibutan. Basta tumano nato ang atong gusto. Pareha ra sad na kung tumano nato ang gusto sa Ginoo, mahinganlan sa tagbuang. Nya God is a very selfish God. Jealous God. Matod pa niya, "Di ko gusto nga naa kay higugmaon labaw nako." Mao na ang gitudlo ni Kristo, "Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit." He is a very selfish God kung atong anaon pagtan-aw ba. Di siya muhatag og higayon nga mutuman tas atong gusto. Ang gusto niya, ang iya gyung gusto mo'y atong tumanon. Nya kung ato na gyud nang sundon ang gusto sa Ginoo, mahinganlan gyud tag buang. Sama sad nga kung sundon nato ang atong gusto nga mahimo sa tang selfish, mahinganlan sa tag buang dinhi sa atong katilingban. Ngana. Pero magpili ta, kanang nganlan tag buang tungod kay selfish kay ta o kanang nganlan tag buang tungod kay nituman tas Ginoo. Asa may inyo ana? Mabuang mos Ginoo o mabuang mos inyong gusto? Ngilinga imong tupad. Ing naasa man kanang duha ka buang. Mao na dihay kausa nga si San Pablo mi describe, ningon siya, ang kabuang sa Ginoo labaw kaayo kaysa atong kaalam ug ang kaalam sa tao binuang ra gyud na para sa Ginoo. The foolishness of God is greater than our wisdom, and the wisdom of man is just a foolishness for God. Unya, unsaon man nato pagtan-aw na kining atong gibuhat kabuang ni sa pagsunod sa Ginoo or kabuang sa pagsunod sa atong gusto? Pananglitan, tagaan ta mog sample. Kanang utang. Kanang utang ba? Og imo nang paninglon, nya sigihan gyud na nimog paningil, hangtod gyud nga imong ikiha ang di mo bayad nimo, unsa maihingan sa katong taong imong gipaninglan? Buang ning tawhana. Nya labi na gyud ang imong gipaninglan imong igsuon, nya imong gikiha, imo pa gyung gipapriso, unsa may itawag sa mga tao nimo? Nabuang na, di na kailag igsuon. Labi na gyud og imo nang mama or imong papa nangutang nimo, unya imo gyung gikiha kay wa kabayad nimo, nganlan kas imong silingan og nabuang. Pero ikaw mo'y pangutanon ka, unsay nabuang? Ako ng kwarta, ako ng hinaguan, ang utang dapat man ang bayaran, naa man sanay kontrata siyang gipirmahan, ang ngayang ipapriso. Pero sa matas kalibutan, nabuang ka. Oh, sige, kanina sad, di ka maningil og utang kay matod pas Ginoo, kung kamo magpahulam, ayaw paningil og utang, ayaw na paningla. Sige kag wa maningil, sige sad siyag padugang nimog utang kwarta, sige lang sad kang dugang, sige ra kag smile hangtod nasunugan kas imong balay, ang imong tanang kwarta tuan nas nangutang nimo, ang nangutang nimo nakatukod og dakong balay, ikaw wa na kay balay, wa lang gyapon ka maningil, unsa may itawag sa imong mga silingan? Buang. Nabuang. Unya ang imo pagyong silingan nga nagsig pangutang nimo nga niarang-arang na kay naka-abroad ang iyang anak nya wa gyud mahinumdong pag-utang, gikural pa gyud niya ang inyong agianan, di na kakaagi, istrikta pag gyud kaayo, wa na kahinumdom siyang utang, di lang gyud nimo ikiha, di lang gyud nimo paninglon, unsa itawag sa imong mga pamilya nimo? Buang. Biasa man mo anang duha ka kabuang: kaning kabuang nimo sa pagsunod sa sugos Ginoo hangtod nagkalisod-lisod na lang ka, o kadtong kabuang nga gisunod nimo ang balaod sa tawhanong kinaiya, unya nihayahay imong kahimtang? Asa man mo ana? Uy. Da, galisod mo no. Ah, sige, lingay imong tupad. Ing na gusto kang mabuang para nako, gigano ing na. Ingna, magpakabuang ka para nako. Oh, kabuang man gina. Ay kaning gugma, pwede man sa taan na mabuang. Unsa man ang gugma? Gugmang tawhanon. Unsa man na? Kana bang mangabit? Kay luod na kay imong asawa or imong bana. Nya mangabit ka. O kana, unsa man ang kabuanga? Mangabit. Unsa man na? Tawhanon nga kabuang. Unya unsa man say kabuang sa Dios nun nga gugma? Ingon, higugmaa lang ng nangabit ug ang iyang kabit. Hangtod na lang gyud ang imong bana, gidana gyud ang iyang kabit nga nas inyo. Nya ikaw pagipalabhon sa ilang mga bulingon. Nya imo ra nang buhaton gyapon kay higugmaa man ang imong kaaway. O tawgon man gyud kang buang ana. Eh, bebe, asa man mo anang kabuanga, be? Kadtong mubiya ka sa imong bana kay mangabit or sa imong asawa, mubiya ka kay mangabit aron ka malipay o muhigugma ka anang nangabit hasta pas iyang kabit, imo pagid silang alagaran? Kabuang mangyapon na. Asa man kana? Ang makaluwas, mga igsoon, kining kabuang sa Ginoo. Ngano man kada nato tuman sa kabubuton sa Ginoo, mawagtang ang yawa, mawagtang ang sala sa atong kinabuhi. Kada nato tuman sa kabuang sa tao, mudaghan ang yawa, mudaghan ang sala sa atong kinabuhi. Ang tinuod nga makadaot nato, ang tinuod nga makamatay sa kinabuhi dinhi sa kalibutan og didto sa sunod, kana gyung sala. Ang sentro sa kabuang sa Ginoo sa iyang balaod nga murag binuang nato tan-awon nga mawa ang sala. Bahala nagpatyon ta, basta di lang ta sama sa nahitabo ni Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz. Karong adlaw do naman sa tay mga martyrs optional memorial, si San Fabian o si San Sebastian, pulos ni mga martyrs. Nagpakamatay para sa atong pagtuo, nagpakamatay sa paghigugma sa ilang kaaway. Kana usa na siya ka binuang sa kalibutan apan makaluwas sa lawas ug sa kalag. Kining pagpamaligya na tog slat, binuang ni dili? Binuang, binuang yun. Sa mga tao nga hilig kay kwarta, binuang. Ah, siking pabligya na, binuang naman ang kang pader. Ano eh? Pero kamong namalit og slat nga nagpakabuang og palit ani, kita, ako apil man sa kog palit ani. Ambot kinsay mas daghan na tog mapalit og slots. Basta ako kada semana di gina mo menos sa 10 ka slots akong paliton. Sa atong pagbuhat ani, binuang man sad na. Kinsa may mas malipayon, kadtong nipalit o kadtong wa mo palit? Sige. Lingi ay mong tupad ing na malipayon ka karon. Lingi abay na malipayon ka. Dili gani na siya malipayon, pasabot wa na ni palit. Pero kanang malipayon, moingon din siya, "Oh, lipay kay ko." Aka na ni palit na. Naman gani ni text nako, "Father, i-share unya ni. Sukad ko nga nagsigig palit og slots diha nimo, pirmi na gyud kong malipayon. Nawa akong stress." Ang doon na pa niingon ako, "Nawa ang akong depression, Father, wa na ko'y maintenance sa akong depression. 10 years kong gasigig maintain ato, karon sige kog paminaw nimo, sige sa kog palit og slot, nawa ang akong maintenance." Nako, kani mukalit lang niya ni siya kamatay. Pero mamatay nga malipayon kaysa mamatay ka nga nagkulismaot ang naong, no? Nasa uban moingon, "Pader, kining akong bana, sigihan ko ginig-away kay pagkasugarol gyud, pagkasugarol, di gyud ko ka pugong, Pader, maaway ginako siya." Pero sukad ko sigig palit dihag slot nya, sige kog paminaw nimo, wan-a jud mi mag-away sa akong bana. Makadawat na gyud ko sa iyang pagkasugarol. Oh, di ba? Ang bana na lay maimpierno, ang asawa langit na. Ah, di na nindot. Na magani usa, "Pader, ang akong cancer stage 2. Pag sige na kong palit nimo, na stage 4. Pero lipay kay ko, Father, kay nakasabot na gyud ko nga kini di ang kinabuhi nato dinhi lumalabay ug tuay nagpaabot nako didto nga langit nga wa na gito'y katapusang kalipay. Ang nawa gid nako, Pader, kani yung kahadlok sa kamatayon. Lipay kay ko karon nga na stage 4 nako." Ah, pagsunod buwan, patay dayon. Pero namatay nga malipayon, namatay nga way sala. Ah, di ba? Mao ni ang mga kabuang sa Ginoo nga labaw kaayo sa atong kaalam. Pero ang atong kaalam o kining atong kabuang makabuang og makaguba gyud sa kalibutan ug sa atong kalag. Manindog na ta, mga buang sa Ginoo.